The Commission on Elections has Nanang officially... Duterte Youth Party List at Bagong Henerasyon Party are List Group. already assured of more than Tingnan one. muna natin, sino ba yung mga party list Ang na nanalong nakakuha? party list, ang Sinrock lamang, sila ang kakatawan sa marginalized at Higala maayong adlaw. Ang tumong or purpose sa party list system sa Pilipinas mao ang paghatag og representasyon sa mga sektor nga traditional nga underrepresented or marginalized sa politikanhong proseso. Ang iyang matabang sa gobyerno makitaan sa mosunod nga mga paagi. Bisan dunay dakong debate bahin sa ilang epektibong pagpatuman. Una, mao ang representasyon sa marginalized. Ang unang tumong maong paghatag og tingog sa mga grupo nga kasagaran way direkta nga representante sa Kongreso sama sa mga mag-uuma, mamumuo, artisano, urban poor, indigenous peoples, kababayenan ug youth. Ikaduha mao ang pagdala sa isyong sektor. Sektor nga gitugutan nga madala sa legislative process ang mga issue ug interest na espesipiko sa mga sektor pananglitan, balaod sa labor, reforma sa yuta, proteksyon sa katungod sa katutubo, nga kadaghanan wa mahatagi og igong atensyon sa mga traditional nga mga politiko. Ikatulo mao ang pagpalapad sa partisipasyon. Giablihan niini ang oportunidad alang sa mga organisasyon sa katilingban nga makasulod sa institutional nga politika imbes nga magpabilin sa gawas. Ikaupat mao ang pagbalanse sa gahom sa mga political dynasties. Sa teorya, pang-alkontra kini sa monopolyo sa dagkong politikanhong pamilya o partido pinaagi sa paghatag og agianan alang sa mga bag-ong personalidad. Bisan sa kanindot sa iyang tumong, ang party list system sa Pilipinas nagatubang og dakong hagit og kontrobersya. Una nini ang pag-abuso sa mga politikanhong pamilya. Kadaghanan sa mga kritiko nagpunti nga ang sistemang gihakop na hinuon sa mga political dynasties o mga dagkong negosyante nga nagtukod og fake or front organization aron makalusot. Imbis nga marginalized, ang ubang party list girepresentahan na hinuon sa mga sakop sa mga kongresista ug dunay koneksyon sa mga naa sa gobyerno. Ikaduha, dili klaro ang definition sa pulong marginalized. Ang balaod nagtugot og representasyon sa mga sektor. Apan ang pagpili kinsa ang kwalipikado na himo naman hinuong eksploitasyon. Ikatulo, pagkabahin-bahin sa boto. Ang kadaghan sa mga party list nga sobra nag 170 sa lista ni atong 2023 mao ang nakabahin-bahin sa mga boto sa publiko nga may resulta sa pagdaog sa mga representante nga adunay hilabihan kagamay nga porsyento sa kanitibuk-ang boto. Wa pod kita makasabot. Giunsa sa COMELEC sa paghatag og accreditation sa mga party list groups. Ikaupat, limitado na hinuon ang ilang epekto sa pagpanday og balaod. Kung imong analisahon, 20% sa tanan nga sakop sa House of Representatives gikan sa party list. Unta ang ilang kolektibong tingog, maka-influensya na sa advokasya sa marginalized sector. Apan, ang ubang individual nga party list representatives dunay limitado nga kapasidad sa pagpasag balaod, ilabi na kung dili sila sakop sa dominanteng koalisyon o ang uban miipo na gani nagpagamit na hinuon sa dominanteng political parties. Ang theoretical nga matabang sa party list system dako. Kini gidisenyo aron mamahimong tulay tali sa gobyerno o sa mga sektor nga walay tingog. Apan sa practice, ang aktual limitado kaayo ang ilang papel o gikompromiso na hinuon ang matuod nga panawagan sa sektor nga ilang girepresentahan ug miipon ang uban sa sistematikong pagpangabuso o pangkontrol sa mga dunay gahom. Nagpabilin kini nga importante nga mekanismo unta alang sa ubang tinuod nga sektor. Pananglitan ang mga representante sa mga mag-uuma o sa mga tao with disabilities, apan ang kinatibuk-ang sistema nang hinahanglan og seryosong reforma aron mabalik sa iyang orihinal nga katuyuan. Ang debate karon nagtutok dili sa pagwagtang niini, kundi sa paghimo og klarong mekanismo aron masiguro nga ang mga legitimate nga marginalized sectors lamang ang makadaog. Kung nakaangay kamo sa atong diskusyon, ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe, pag-follow og like. Daghang salamat.